ang ginatawag nga Mount Apo. Welcome to Camp Sabros. Isa ka na ta diri. Kalami sa hangin. Tugnaw-tugnaw. Look. Look. Kalami sa hangin. Ang among mga guwapa, mga view sa Central. Oh. Awa. Mga sexy kayo. Dinhi sa Camp Sabros. Yay! Si Camp Sabros. Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel. Ang Dudes Torta. Karon lagawon ta ang Kapatagan, Davao del Sur. Sabay ta. Tara, palagaw ta. Dudes, dara akong sakyan. Dudes, good morning. Good morning, going to ada ta? Ah, sige, aman sila. Mga gurang. Hello mga gurang. Uy, naalagi mo. Mga malam, welcome. Oh, dali. I'm going to Kapatagan na. Bye-bye naman dyan mga kaibigan. From Sawata Central Teachers. Grupo ni sa mga malam. Wala lang. Napadayang. Napadili kayo. Sige. Doon man takabuan, ma'am, no? Niya si sir nag-ugtas na, no? Tubil pa mi, pero naana ang amo ang principal sa Central, si Dr. Christopher Gonzalez. Sir, welcome. Ato taong Kapatagan del. Asa na Kapatagan del? Kapatagan Davao del Sur. Gani first time nako karon, sir. Asa padulo. Gani. Tanaw ko sa Facebook mo may Kapatagan dito. Oh. Here we go. Going to Kapatagan. Yeah. Many hours later. Welcome. We love Davao del Sur. Yeah. Okay pa mo dira, apit na ta Kapatagan. Yehey, bye-bye. Yes. At me. Wow. So mga pine trees po di ay diri mo ning bugnaw. Muna sa kanang bagyo. This is Kapatagan. Tan-awa ninyo ang scenery. Wow, Mount Apo na? Is that Mount Apo? Sunog na Mount Apo ba na? Wala lang kayo. Ay, oh. Sunog na daw nakapatagan ng Mount Apo ba na? Wow! Magkanindot sa view. Kanindot sa view. This is Kapatagan. Yan kasi mga pine trees. Muna ang Kapatagan nga palugsong. Palugsong. Subida. Lugsong siya. Wow! Camp Sabros kami. Ang dalan. Alak. Hoy, ginoo ko kung mag-abot na diri sa kuan. Dili, kuanan gani mo tong magwardya o dili ka pa. Dili pa ano. Magsubida. Ay, naaka to magtawag sila no. Ngayon nga na magtaas tama ko. Right sila. Sabros. Hamros. Sabros. Tara pa ba? Dirita pa wala. Ha? Ha? Kat ba kita diri? Na may Sabros. Oh, dara ang ilang kuan oh. Oh, kagilok. Pine trees. Ay dalan, abi dira. Okay, diri ah. Hey, welcome riders. Dili ang driver andi kasunod, rider kita mga rider man ta. Riders. Okay. Hunong sa dahunong. Hello sir, good morning. Welcome to Camp Sabros. Entrance bill lang to, sir. Pila sir? 100 per person, sir. Ay, 100. Kagamay. Hello mga dudes. Abot na kami sa sekretary na to.
Abot na kami sa Camp Sabros. Hangin-hangin. Katugnaw. Yeah. Yes, just lilap. Yeah. Magbaba na kami sa among mga saag man. Saag na. Abot na stumoy. Walang gwapo sa hangin, sir. Kaprisko. Oh. Wala na wala, basta kay bugnaw. Yes, bugnawan ang ulo. Welcome to Camp Sabros. Sa kanang kadiri. Kalami sa hangin. Tugnaw-tugnaw. Look. Kalami sa hangin eh. Hello. Hello, good morning, sir. Welcome to Camp Sabros. Camp Sabros, sir. Yes. Hello. Thank you for Hello, joining Dam. me. Yes, so much happy to be with you. Hello, eh. Nakadress man ni si Manang, eh. Gani, hanapin, Buntis. Hi, Sir Jor. Hello, welcome to Sabros. Go. Ayo. Sige, mag-unsa na siya dira. Hi, hello, ma'am. Yeah, kamu nga sexy man ano nilo. Eh. Oh. Wow. Di halata ang lula, eh. Yes. Ka-sexy ni Manang. Unya kay tugnaw diring dapita. Vaksin-vaksin. Welcome to my guys. Dagko mo guys. Welcome to my guys. Hi, vlog. Hi, vlog. Awesome. Hi, guys. Welcome To to my- my vlog. Welcome to my guys. Ang among mga guwapa, mga view sa Central. Oh. Awa. Mga sexy kaayo. Dinhi sa Camp Sabros. Yay! Mag-enjoy din na. Yay! Nagitaan sa vlog ni sir. Ay, you know, Salamat. my second time around here in Pablo. It's a Camp Sabros. And now, welcome. Good. Welcome to my kabayo. To my... Asa? Anak man na kay tagkabayo. Ganun sir, okay. Kitagpila man na mo sakay og kabayo. 275 lang. Dili Wala kabayo. imong Kini negosyo? mo 150 or 100. 200 per hour. So, mahal na gid eh. Sa ba din tagiyang hawa man kabalo? Sana all Sir, mahal. dito sir, mag-surprise na atong ilahang bicycle murag. Dili bicycle ka nang At sa tricycle. tricycle, sige, sige. Okay, upat man masulod sir. Tag 275. Sige, sige. 275 per person? Per person. Sige, sige, sige. Pero forth Back and and back forth. na siya. Sige. Welcome. Sir, Sige, sige. Manang kabadyo. Nga na lang. A few moments later. Oh! Ma'am! Torta! Yay! Torta! Torta! Ano pa? Sa Bros. Pero di ka hangin, oh. Ma-feeling nyo ang hangin. Pwede tayo mag-zipline diri, ah. Yes, sa Bros. Nagdurog na to diri. Kaya ng mga pine trees. Masama. Ha? Anak na mo, ha? Magsakay na. Yes. Torta! Yes. Torta! Lami kayo.
O din mga baligya. Na bad boy. Sir. Musakay si kuya ni mo? Court, sakay na ka, court. Katong cable? Sakay ka? Sakay ka to? Cable, sige. Magbayad na daan. Hindi, dili oh. Si Kamsa Bros. Mato na tagkuan. Next day, oo. Bitaw po. Oo. Sayang. Lagi lang. Mga Ma'am, magkuha na mo, ready na mo kay matuta sa next station na daw. Kay alauna pa ang cable. Ang cable mo resume. Akatong cable nga sakyanan ba, mga zipline. Di na lang mo nakay. So this is Kamsa. Mura dyan mo sakay. Hello mga dudes. Kung manata diri sa Kamsa Bros. Ato na punta sa next station. Let's go! Baba na ta from Kamsa Bros. Here we go. Baba na ta. Ang dalan, hindi ko na makaagyan doon kligin. Mount Apo. O gani no? Meanwhile. Okay, shout out diha sa tag-iya sa wallet nga among nakitaan sa Davao City. Sir, salamat sa imong pag-subscribe. Ilabi na gyud sa iyahang mama kay Ma'am Ai of Panabo City. Thank you very much for subscribing. And shout out diha kay Inday Jositan, kay Hasmin Serenio, kay Albert Aranghes. Shout out kay Joy Villapanya diha sa Nyuluon. Mga supporters sa tanan nga nag-aabang sa akong mga videos. God bless sa ato ang tanan. Thank you for watching my videos. Hantod sa sunod na mga video, ubani kami, sabay ta, malagaw ta, mag-tour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!